matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pizza 26 ning buwan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B ang muatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, tulo dakpan sa paggamit sa ginadiling druga. Mga PWD sa Barangay Maria Cristina nakadawat og bugas. Walay backpack roll ipatuman sa mga kalihukan sa Iligan. Miyembro sa New People's Army patay samtang napulo ka mga armas nabawi sa Lanao del Sur. Duha ka patay sa pagrunda sa KOGC compound sa Davao City. CHR mihangyo sa mga miyembro sa KOGC nga respetuhon ang mga otoridad aron malikayan ang tensyon. Sinag nagpahimangno sa publiko mahitungod sa bakuna kontra African Swine Fever nga gipamaligya online. Vice President Sara nangayo og pasaylo sa KOGC members sa pag-auhag niya kanhi nga butaran si Presidente Bongbong Marcos. Balita sa gawa sa nasod, pinakaidaran nga tao sa tibuok kasaysayan namatay sa edad nga 117. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Hong Kong nabalaka tungod sa bag-ong gipatuman nga kurikulum. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita din sa Iligan, tungod sa report nasapon sa mga operatiba sa Police Station 2 ang tulo ka lalaki samtang gagamit o ginadling druga sulod sa usa ka panimalay sa Purok 3A, St. Michael's Heights, Tonggo, Barangay Buruon, Dakbayan Siligan. Na-recover gikan kanilang usa ka pakete nga aduna pay residyo sa aluminum foil strip, nga aduna pay residyo og uban pang mga drug paraphernalia. Ana sila karon sa kustodiya sa Police Station 2 aron atubangon ang kaso batok ngadto kanila. Nakadawat og taglima ka kilo nga bugas ang mga persons with disability PWD sa Barangay Maria Cristina gikan sa buhatan ni Konsehal Tatay Huertas. Nakadawat usab og bugas ang pipila ka mga pamilya sa Barangay Villaverde ning Bagway lamang. Niining panahon og pagmahal sa mga palaliton tinguha sa opisina ni Huertas nga maabagan ang mga marginalized sector pagdala og pagkaon ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Kini aron ila ang madaginot ang budget nga magamit sa uban pang panginahanglanon sa pamilya sama sa maintenance sa tambal o mga balayronon. Apil sa pagsiguro nga luwas ang mga kalihukan sa Iligan ipatuman sa Iligan kung gipatuman sa Iligan City Police Office Task Force Iligan ang no backpack roll o ang pagdili sa mga backpack atol sa events. Obligahon usab ang mga mutambong sa events nga paghubo sa ilaang mga jacket, kalo o sunglasses sa ilaang pag-agi sa entrance o checkpoint sa venue sa event. Gisugdan kini o patuman ang sa soft opening sa mugna sa nakalabayng gabi. Gihangyo ang publiko sa pagsunod nini tungod og alang man lang sa seguridad sa tanang katawhan.
Sa balita sa sikbit nga dapit napatay sa mga sakop sa 8th Infantry Battalion na Philippine Army ang mga miyembro sa CPP-NPA sa inkwentro nga nahitabo sa sitio Bindom, Barangay Busdi, Malaybalay City, Bukidnon. Giila ni 4th Infantry Division spokesperson Lieutenant Colonel Francisco Garillo Jr. ang rebelde nga si Norbert Lipanda alias Umar, squad leader sa headquarters sa Force Neo North Central Mindanao Regional Committee. Nabawi gikan kang Umar ang M16 rifle human sa inkwentro, samtang nabawi usab sa hiniusang puwersa sa 1st Special Forces Battalion ubos sa 403rd Infantry Battalion ingon man sa 55th Infantry Battalion o 5th Infantry Battalion nga sakop sa 103rd Infantry Brigade. Ang napulo katag-as nga matang sa armas sa managlahing lungsod sa Lanao del Sur. Kini gilangkuban sa 8 ka M16 rifles, carbine o AK-47 rifles sa miaging simana. Nadakpan usab sa 58th Infantry Battalion ang Samaron nga New People's Army member nga si Garin Ayuna alias Jeric sa enkwentro sa Misamis Oriental og laing ginganlan og Jerome Bambion ang voluntaryong mitahan sa 403rd Infantry Battalion Headquarters pinagi sa tabang sa Bukidnon Provincial Governor Oniel Roque. Duha patay sa cardiac arrest dihang gilosob sa kapin 2,000 ka mga miyembro sa Police Regional Office 11 ang Kingdom of Jesus Christ compound sa Buhangin District, Davao City pasado alas 5 sa Sabados kadlawon. Sumala pa ni Attorney Israelito Torion nga aduna pay laing 5 ka miyembro sa KOGC ang giatake sa kasing-kasing dihang kalit gidusmugan sa kapulisan ang ilaang bantayang ganghaan sa compound. Giila ni Torion ang namatay nga si Edwin Escobedo Kababat, 51 anyos, usa ka food vendor, samtang ang laing usa na ilang hardcore member sa og residente sulod sa compound ang nakabsan sa paghidangat sa tambalanan. Hisayran nga duhara ka warrant of arrest ang nasilbi sa raid team o miabot sa kapin 3 ka oras ang pagsuhid sa Philippine National Police sa 30% nga porsyon sa compound. Natapos ang adlaw nga aduna pay 16 ka miyembro sa simbahan ang Samaron o gidala sa Southern Philippines Medical Center. Gipanghimakak ni Police Brigadier General Nicolas Torre III ang report nga sila ang hinungdan kung nganong adunay patay atol sa ilaang pag-atake sulod sa compound. Nahuman ang tibok adlaw nga wala makaplagi sa gidaghanong puwersa sa kapulisan si appointed Son of God o KOGC Church founder Pastor Apollo Kibuloy. Mihangyo na ang Commission on Human Rights sa kalabot sa mga kahimtang sa nahitabong insidente sa gilusan nga operasyon sa Philippine National Police sa Police Regional Office 11 ang pagsilbi og warrant of arrest ngadto kang Pastor Apollo Kibuloy niadtong Sabado sa buntag, Agosto 24 sa Davao City. Sa usa ka pahayag gisulti sa CHR nga likayan sumala pa sa mga tig-suporta ni Kibuloy nga dili mangharas sa mga sibilyan nga nagpatuman lamang sa ilahang mga katungdanan. Kini ang adunay kalabutan sa usa ka insidente nga usa ka special investigator gikan sa opisina sa Commission on Human Rights sa Region 11 ang gihulga sumala pa sa mga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ. Samtang pahimangnuan usab sa komisyon ang Philippine National Police Regional Office 11 nga kon mahimo likayan ang paggamit og unnecessary force og violence sa ilang gipahigayong operasyon. Dugang pa sa ahensya nga angayan lamang nga sundon sa duha ka partido ang due process sa balaod og respetuhan ang mga nahiuyon sa konstitusyon sa nasod nga Pilipinon. Nagpasidaan si Engineer Rosendo So, chairman sa industriya sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, ngadto sa publiko mahitungod sa mga nagpamaligya online o mga bakuna kontra African Swine Fever. Sumala pa kang So, walay for commercial vaccine nga gibaligya sa Hag Research busa ang mga nakita karon sa online ang mga illegal. Sumala pa niya ang mga nangabot pa lamang sa nasod mao lamang ang testing alang
sa pagpahigayon sa pagpamakuna sa mga baboy. Napadangat na usab sumala pa kini ngadto kang Department of Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel ug sa Department of Foreign Affairs aron maimbestigahan og mahunong na ang naasoyng modus. Gikondena ni Vice President Sara Duterte ang pagsilbi sa warrant of arrest sa nakalabing adlaw sa kapulisan sa Police Regional Office 11 sa 30 ka hektarya nga compound ni Pastor Apollo Kibuloy. Sa iyang pamahayag, gisulti sa Vice Presidente nga dili sumala pa siya supak sa bisan unsa mang warrant of arrest sa gobyerno. Ang dili sumala pa niya madawat mao ang paggamit og kagubot og puwersa sa kapulisan sa mga miyembro og dibutado sa Kingdom of Jesus Christ. Sumala pa sa ikaduhang presidente, kini ang nagpakita og pagluib sa kaugalingong nasod o pagka-Pilipino. Gi-question pa ni Duterte kung ang pagpatuman ba sa nasing warrant of arrest ang tungod ba sa akusado o usa ka tig-suporta sa ilang pamilya. Sa nasing statement, nangayo og pasaylo ang ikaduhang presidente ngadto sa mga miyembro sa KOJC tungod sa paghangyo o pagpugos ngadto kanila nga butaran ang iyang 2022 elections running mate nga si Presidente Bongbong Marcos Jr. Sumala pa niya nga ang mga Pilipino ang nanginahanglan og mas maayo nga leader. May numduman nga ang naasoyng operasyon sa nakalabayng adlaw sa KOJC compound ang nagresulta sa pagkamatay sa duha ka mga tao ug pagkaamol o pagkasamad sa pipila ka mga miyembro sa KOJC. O karon sa balita sa gawas sa nasod, namatay si Maria Brañas, ang kasamtangang giila isip pinakaidaran nga tao sa tibok bahin sa kalibutan sa edad nga 117 anyos. Gikataho nga si Maria ang gipanganak sa San Francisco, California, apan iya ang pamilya nahibilin sa Espanya. Kaniadtong 15 anyos pa lamang siya hangtod nga siya natigulang sa nasing nasod. Si Maria ang nagunit sa titulo nga World Oldest Person in the World sugod pa sa tuig 2023. Human nga siya namatay sa nasing tuig si Lucille Randon ang nakaangkon sa titulo sa edad nga 118 anyos. May numduman nga usa si Maria sa mga gitawag nga super centenarian o tao nga niabot ang edad nga lapas pa sa 110 anyos. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nabalaka mga Kristohanon dito sa Hong Kong tungod sa gipatuman nga bag-ong kurikulum ngadto sa mga tulungaan. Ang nasong bag-ong kurikulum gitakna nga adunay mga leksyon may tungod sa nasudnong identity, Hong Kong Basic Law o uban pang balaod nga gituang naghatag og istrikto nga pagkinabuhi sa mga katawhan. Kini nga naasoyng lakang gibantayan sa mga Kristohanon sa Hong Kong tungod sa kusog nga impluwensa sa Chinese Communist Party ngadto sa politika o sa pangagamhanan sa Hong Kong. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang hanging habagat padayon makaapektar sa Luzon, Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao. Samtang ang tropical cyclone outside par ana kini mahimutang sa gilayong 1,490 km sa sidlakang amihanang kasagpang bahin sa extreme northern Luzon. Nagdakin og gikusgon nga hangin nga 140 km matag oras nga dunay pakusukuso nini nga 170 km matag oras. Nag-irog kini sa amihanang bahin sa nasod nga Pilipinon sa gikusgon nga 25 km matag oras. Ang Visayas, Mimaropa, Bicol Region, Zamboanga Peninsula, Quezon, Basilan, Sulo, Tawi-Tawi, Metro Manila ug ang ubang bahin sa Calabarzon ug ingon man dinhi sa Mindanao. Ang makaangkon o madag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa katag-katag mga pag-ulan, epekto sa hanging habagat og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawon ana sa 25 gang kainiton musangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:44 ug mosaop unya sa alas 6:12 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved.
not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.